Ang dami guys, kabuti. Medyo pa. Oh, ang lalaki. Ano ba yun eh? Lalim po. Grabe, ang laki guys, ang lalaki. Tara mga nalaka lang mapasay. Kung kalaw. Oh, Lani, nagkaduni. Dalo sampay ata i-vlog ni Uy, dalo sa mga. Katumpay na inayadon kabuti guys. Oh, Nalpos pa Oh. yan. Kulot. Nalpos pa ito. Apayan yun ang lalaki guys. Kabuti lahat to guys, kabuti. Grabe oh. Kunak-tukay na kita ang yalaw. Ni. Oh. Nagadun niya. Dapat yung lempo ni, isang naraay. Dapat ta? Do. Batya ko maanin tatay. Tadi ka mga sa akin. Daya ng Sergina. Uy. Serte guys, kabuti. Ni. Ah, damdamat ito ah. Ang dami. Nahanap ni Kulot guys. Ayan oh. Oh, igdakulan niya. Kabuti guys. Ha? Eh? Oh. Grabe guys, tsamba. May tsamba na. Paguto kong tito. Di may sakuna na din ha. Kita pa Ay yan guys eh. oh, nangunguha na. Baka may kirsay. Tatarum na niya. Nagkadun niya. Eh? Kamay may tanapay lang na. Nasintaan niyo. Eh? Oy. Naglambaw. Nilip. Eh? Dahil kamama di pamudya baba. May pang picture ata. Di pamudya baba. Kapitsi. Ado pa ito. Thumbnail ajay. Thumbnail. Guwapo ajay. Lempo, may kata picture ka. Eh, may bagbatok na eh. Dapat tanay na pati ganyan. Hindi. Alam mo tanay sang kasuro. Awanin ko yun. Pura ka ta mga na sang kasuro ko. Thumbnail na. Nini. Kita taman. Lah, kasi. Teka ni against the light. Oh. Gemas. Compare mo to boss. Anya ate sa bali mo. Kung bunton tito, just lalalan mawang lani. Ay. Iba pala to guys. Grabe yun. Ito ang lalaki oh. Halos. Dito pangikat. Makanda gitu ungkay na. Nakakain kaya? Dito. Pangikat. Kastamon. Kaya nagtagipan niya siya di. Oh. Tante. Patakas men. Munay. Nya. Dapat ito bro ni. Nagadun niya ni. Nih. Karkariga kam laga mama panjebantay din. Dati dalagayam. Eh, ayo mo di thumbnail. Ini pero saya. Gambar tata. Ajay. Bow. Dito ni nalabsam ka. Grabe guys, ang daming kabuti. Ang lalaki pa oh. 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 Serte guys. Grabe naman to. Ni. Kabuti guys, ang lalaki. Tignan niyo yung sanga. Masida ka na dyan kay natin. Ni. Tamba. Chamba guys, chamba. Shout out sa mga mahilig sa kabuti guys. Ne, oh. Kita buo. Kung ano jojok nga. Permin yan eh. Al-8. Tana lang makakita kasta. Nabayaga nga taon. Aray.
Mampipi saja ko magkanya ko. Sabi na, dago brad. Ay, yung atatamba di ko mo. Kami nagkakala na talaga kami kung kawayan. Oh, ano nga, dago brad. Mabula ka pa sa pa. Dadakulan niya po. Bayaga ka kung kilobo. Ay, malpas mo kanda ta ka wanin. Diretso ka lang ito. Nagsida ka yan, te? Nag-amang pa nagsidada ako na. Ito nahanap ni Kulot, guys. Saka ni Kuya Bong. Ano pa doon, oh. Ako nag-video, makita ang bagat na. Yan na yung baka na. Viral man dati yun. Video na drug. Bakit mo dito yung tugot ko ng tundig mo? Ante tataka lang makikita kastamo la. Ha? Kala, hindi pakita kami. Ano kala kami tayo yung tanag sarili kita. Senior kan ang kastaka daw. Sulit. Gadon niya, oh. Ni? Di nakasya yung lalagyanan, guys. Bili mo na tapi yung kabel na gito yan. Eh, dyan na kita, takal man pong. Nagpiripirasay mo, nagkakamapirasay niya. Video ko mga puso. Ayun ko yung Adik babati. Adik babati. Dahil tani sa ngara ay datan. Ay napuno. Ay, tapos lang nagkita mo mong kulot. Padapit to, eh. Nagkita. Nagkakanagalan niyo muna na ideya ko. Ay siya. Dito sige ko na kita ang galaw-law na. Kakasla yung mga dadyan. Ang baka daaas din. Maas. parang gingas lang what piso. Look po. Lalo po nga ulag. Ha? Uray batik ta na ala yun, no, kan? Kontan. Dami. Puno na, guys. Ito ko sa masaron. Di nakasya yung anong lalagyanan. Hindi. Kapay. Pantajay. Kaya mo? Buwan pa namin. Ha? Dati nagtubuan pa dami. Kaya alam natin kami naman hitagan. Dapat ta? Yo! Uy. Grabe, guys, swerte. Gagasat. Hey, Diyos. Sayang. Takal ka. Mayat pa lang. May teta. Dito dulo. Grabe, guys. Ang dami. Hindi ko matito nag-aalam. Ayun ko ah. Ang swerte ngayon, ah. Kabuti ang lalaki, guys. Sabi lang na eh. Ang dami. Tanggal tiwana. Nagkatangtang ka. Ha? Nagrigatik ka ton. Wala kami ito sige basta. Kabuti lahat yan, guys, oh. Ang dami. Laman tito la. Hey. Oh. Kay Dick Spidey, guys. Sama ka na dito. Wag na dyan sa Santa Ana. Punta ka na dito. Mano nga lang. Ni, Oh! Yan, Paul. Oy! Yan, Ano? Paul. Mano. Ay. Kayang ita. Woo! Gagasat. Swerte, guys. Nay. Tangkas to una na. Kaya ba? Nagdagson. Nadagsan? Yun ang pingamin ito tarabo ah. Musya. Da sa basket na. Bulka mo? Sa basket man. Nagkatay. Ito na ang pinakaswerteng vlog natin, guys. Minsanan lang tong kabuti na magpakita. Basket. Ang dami. Ang lalaki pa, sulit. Ayan, oh. Kabuti lahat yan, guys. Even eh. Ito na tito. Ha? Ni. Oh. Ni. Pero sa'yo.
Burka. Dito. Dapat ta? Na? Sana. Ano ka? La. Nagadumot tan. Ay, wala nyo amin deta. Hanyo maibos. Malungso mo. Hindi sayang no dimalan. Kukunin na lahat guys. Baka ano, masira lang. Dati ito siya pagguto. Madami. Kita mo dagi kuan ah. Nalungso na. Haan dagi kuan na. Ito Routine kasi na. dagit ini. May ano. Oh. Ang dami guys. Grabe sa dami. Siya yung nakahanap guys. Maserteng pinanganak to. Ayan, si Kulot. Member yan ng Dilocano guys. Kasama natin yan. Kilala nyo yan, si Kulot. Oh, nahihirapan na siyang ano. Gimaseng, binagka na amin eh. No. Ang laki guys. Oh. Oh my God. Nay nalaylayan. Teka ay gina. Nakita mo kita teta kulo. Kinukapit kita mo lang. Kita. Yo. Grabe. May sayang nga gid ni. Mga kabuti guys. Dito na alam ayan. Ang mga basket. Na? Hey. Kada gila patin nala daw. Ito. Laki-laki. Nice one. Malbog ta pay din. Yung ating mga kasama nangunguha rin. Tatatlo kami. Yung mga kanter nating iba may sakit na. Oy. Si Hunter Kevin. Amana. Alias Binong. Alias si Hunter Francis. Alias Victor. Giselle. Mga nickname nila ayaw nilang sabihin. Ito oh, laki oh. Wow. Ayun oh. Nice. Wow. Oh wow, wow. Oh, wow. Tag-ulan na naman. Ay. Oy, wow. Well played mga hunter. Nice G. Ito yung pinagkakamalan nyo na magkapatid mga hunter. Magbagad ano ka, magkapatid ba sila? Ang sabi ng iba, magkapatid daw kayo eh. Hindi po sila magkapatid. Ha? Magkasyoso lang. Nadadalan? Sayang. Oy. Ingatan mo, ingatan. Ingat ka. Ingat ka, bebe. Lapit na masira mga hunter, sayang. Yapi na kita ni. Tagalagay. Oh. Eto mga hunter oh. Grabe, laki. Isang dangkal oh. Guys. Oh. Kahapis ka ba ning kulot? Awanti alaga mong. Awanti tarakam mong kulot. Yan oh. Nah, nalpos. Malpos dagaro daw. Dadapit ka tier mo siya. Ang takil ko ang date ko. Uy. Nagaduwa dyan dyan punti ko ni. Grabe sa ni. Lipun natin eh. Meron pa daw dito.
Dadaan. Sayang, nasira na nga. Ginuha ni Hunter Kevin, oh. Nasisira na. Malapit nang mabulok yung iba. Sayang mga Hunter. No? Dito muna. Kita na lungso. Labukol mo lang ito. Ano? Pwede kampi ito eh. Kuya Victor. Oh, size. Di sagpat aduk. Sagpat jay. Gini ba jay? Hintay ala nina. Kakasta? Di dyan ka muna mga Hunter. Titignan natin yung nasa ano, taas. Puro talay na mo umalan. Ha? Yung umaga pa eh. Ayun na. Natuk-tukpul pa yun niya. Dede. Finding kabuting kalaw. Tinukputukpul da pa yun ni. Asaan? Si Kulot, kapes na. Ay, picture ko yun. Thumbnail. Pulka, sarap pa lang ah. Uy, picture. Gawa tayo thumbnail. Mga Hunter. Nagising na. Oh, kita kami. Smile. Isis. Lilaw. Ang ganda nito mga Hunter. Niglapsa dayto niya kasi kumamin hong natudtudwan. Ligas ta kumain ni nagpintas ni. Ang ganda ng shape mga Hunter. Lapayuan ni. Ito oh, maganda rin. Ininutong pa kang kanang kutunan ni. Ang sami niya. Malamit. Ay, may nag-comment doon na ano, rare daw na ano to, kabuti. Vlogger. Galala dala oo. Oo mo. Rare ka ng ate Astoy. Yung ganitong kabuti daw mga Hunter, rare daw. May nag-comment sa akin na vlogger, Kukumbra tay. na YouTuber din. Rare daw tong mga kabuting to. Down. May iba. Anin. Madalang daw ito na makuha mga Hunter. Ito yung tinatawag na kabuting kalaw. Uy, ay nagkukol. Kabuting kalaw mga idol. Uy. Ito yung lalagyanan natin. Oh, kabuting kalaw. Sus! Diyos ko Lord. Jai. Ayan si Bossing oh. Kinukuha yung malaki. Meron pa daw dito sabi ni Kulot. Ay! Apay, tukol. Binagka na tabuong. Binagka na tabuong. Tulungan nay. Binuhat niya na yung buo guys. Oh. Oh. Shout out Sir Chaddi. Kinakain to Lods. Buong kalaw, matagal na kami kumakain nito. Kahit search nyo, kinakain talaga ito mga idol. Pagkapsot ako. Oh, lalaki guys. Ang dami. Ang dami ring Po. Kapay ate panglatan. ano umanay eh. Oh, dahil J pa ilang gawanin. Kinakain po to. Gato ko itong dinagnak. Ay, ito yung maliliit pa guys. Ito yung masarap. Yung masarap. Aha. Ito oh, maliliit pa sila oh. Oh. Diba? Buong kalaw guys. Pwedeng dinangdang guys. Diniguan ganun. Soup ba? Ay, ang ganda. Alam dira? Yan yung masarap, yung maliit pa. Shout out to hi. Pa-share ng live guys. Para makita na marami. Grabe ang ano dito. Ang kabote, ang dami. Pa-share po ng live guys. Ne?
Tinika mo, maliit to guys. Ito, pwedeng itapon to, tapos tutubo yan guys. Ganyan lang yan. Oh. Kaya dumadami dito. Ginagawa ni Kulot ganito. Para Sa tumubo. atam dita, dupay ta. Dita bababa na ang rangkis na. Yan. Pwedeng adobo rin to mga kaidol. Uy! Yan yung mali. Ang ganda. Ganda guys oh. Grabe oh. Ito ang ganda. Oy. Uong kalaw. Kabuting kalaw. Ito guys, kadalasan sa ano lang to. Malapit sa ilog. Sa Karayan ba. Kadalasan tumutubong mga ganito sa ilog. Pinaka-purpuraw met idol, siguro ati cellphone idol. Oh. Maliit pa to. Ito yung masarap pa. Yung kanina malaki. Sa atam ditan. Awan. Adi lang anak sisi oh. Ang dami guys. Hanggang pa tayo. Ha? Glapsa na. Kasta kita ta di may mutay. Galit ta baba. Oy. Sige ko matata. Apa yung nagtubutan? Yun eh, kinitawan. Sabi naman mga kander oh. Oh, ang dami oh, ang lalaki. Ito. Marami to. Marami mga kanter. Malalaki, masasarap to. May malalaking kabuti. Kaya minay lang kanter. Masisira. Oh, Sira yung ano. dahan-dahan niya lang kinukuha mga kanter kasi masisira. Sira yung view. Mas maganda daw yung view niya pag Sa malambot kasi. natignan natin. Mamaya mga kanter. Ito. Initak na ni Kanter Kulot. Si Kanter Arnold naman. Oh. Oh. Hoy, fiesta! Si Kanter Oh. Francis oh. Yun, hindi nakuha lahat ni Kanter Arnold. Hindi magkahiwalay to men. Magkiwalay daw. Oo. Hiniwalay ng pamilya niya. Ayun, dahan-dahan. Dahil sa ano, nakatumura muna dito ito eh. Surata. Ayun oh. Ayun oh. Tinaas na. Taas mo. Yun, dahan-dahan tinaas. Yun. Dahan-dahan bigla men. Ito rin, dahan-dahan daw. Ayun. Ayun oh. Tinaas na, tinaas na. Yo! Ayun. Dami oh. Oh. Brother. Ang lalaking mga kabuti mga kanter oh. Hoy. Nalo mo na siya muna. Tama bro. Hindi ko matanggal to men. Ang daming ano. Oh. Sayang to. Ito. Mga kabuti, malalaki oh. Kung lalaki. Lalaking mga kabuti. Ano mga Kanter Arnold? Kaya ba? Kaya boy. Adungan babasiton ko lang. Dito naman tayo sa kabila. Ayun oh, dito kinuha ni Kanter Francis yung nakuha niya. Ayun oh. Oh. Swerte na naman. Dajikin ko. Unang lakad lang ito mga kanter. Oh. Halos puno na yung palanggana. Doon naman tayo sa kabila. Meron daw nakita si Kanter Francis. Saan ka na Kanter Francis? Oh, ang ganda. Meron doon nakita naman si Kanter Francis.
Uy! Kabute! Kabute-bote ng puso ni Francis. Diba, Hunter Francis? Tagal na. Tagal na. Yun. Si Hunter Arnold. Oh. May iwa yung kamay ko ba eh. Itak. Ano nang itak yung Nakita namin na mga lalaking kabute. Meron pa sa kamay ni Hunter Francis. Oh. Oh. Kabute. Oh. Yan naman. Swerte. Oh, swerte. So yun mga Hunter. Iko, masakit. Ganito kasi mga Hunter, tumutubo yung mga malalaking kabute. Pag umulan, lumakas yung ulan. Tapos biglang umaraw. Tapos dinadiretso yung yung ulan niya. Kaya sila tumutubo. Meron naman. Ayun. Meron daw. Abay! Hindi Yeah. mo pinangko. Kabuti kayo dyan. Ayun oh. Guys, laki! Ayun oh. Guys oh. Wow! Ang laki mga Hunter oh. Ang laking kabate oh. Tapos meron pa dun sa taas niya. Atay nga to na. Oma. Ano yan? Uy. Kabute. Ito, malaki to, jackpot. Ayun oh. Malaki daw. Ayun oh. Laki nga talaga. Kasing laki. Kasing laki ng puso ni Francis. Jackpot po mga Hunter. Ito pa lang, solve lang. Ayun oh. Oh! Ayun. Iangat mo. Iangat mo. Oh. Iangat mo. Iangat mo. Oy! Ang laki mga Hunter oh. Ang laking kabute. Uy. Kunin lang natin yung mga natira mga Hunter. Okay pa to. One time, big time. Oy. Binuhat na ni Kulot, oh. Oy. Ang kabute oh. Uy. Na? Uy. Yun po. Kabuti oh. Uy. Uy. Ilan tayo pwede papasit tayo? Kada pa pa si Dijay. Oh. Nice. Ito na tayo pwede. Mau? Wala na tayo. Ranten? Galaw lang mo. Jackpot na. Hindi ah. Ay. Na? Ayan. Dapat yun eh. Ato. Ay tidak tol idi ka. Ama na. Kakastay di dagijayan ni. Padaso nagluto ka sag prito na bang sa pokuyo. Oh. Padaso pakwan. Padaso Sarap-sarap niyan mga kalods. Mga hunter. Tingnan natin to. Malaki na. Malaki na, kulot. Iba yan? And guys, iba to. Ayun tayo dyan ka di. Ay, may iba pa dyan pala. Katawa kayo mo.
Gubat yung mata. Madipa. Kata lang. Pura gitu gubat yung mata. Dapat din. Buka. Nagimas ito. Tal. Nya negeri ka gede ko. Joke. Apa yung ano ko rin yan? Wan! Tawag na natin. Meron pa dito mga kanter. Kalan. Guka mo alang. Damdama. Oy. Pwede na. Ay ito. Pwede na nga. Eh may mo kita na ito eh. Guka. Alam may petin eh. Sa bali mo dapat nag-backtrack yung tungan niya. Guka. Huwag kang excited. Meron pa dito oh. Sa mga laman mo. Ayun guys. Padas na nga lakas tiko. Si Canter Brian daw titira. Uy! Ito ko na naman. Wow. Ang laki guys. Oh. Swerte na naman. Lang mga kanter. Pinagmamaniikot kamuti nila ng karabi. Nagtakay na naman talo ko ng public si Ara. Ni, dapat yung warna. Ibig natin. Hey! Yan. Grabe. Kamove on. Eh tagayam ti pagtubtubuan dani. Kay kayo. Oo mga kanter oh. Ni, badega ko man. Bijo. Pangkwa may day. Nice. Balik na siyo. Ha? Kapitas ko. Sit na nga. Agutrad. Oy, nakadupit din guys. Oh, ito pa guys. Dalawa. Ay, ang dami pa dito. Nagdadakal ba gano'n itin eh? Tama pa dyan. Mamaya na kayo guys. Kagitan ni. Wait. Ha? Ito na eh. Na? Nagrigagede. Ay, ito pa lang na. Mo Joy! Yun guys, meron pa daw doon. Yan pa dito guys. Babati. Tuk Kaya lang. mag-Jollibee dito gigaraw. Uy. Ang kulong tayo. Boss? Ano baro mo aja gini lagi. Ang kala na kulot masit ka. Ayan po. Igara na agaburgis din eh. Ni? Inya ka ubingan. Oh. Dattare ka. Kaya nito. Mga uhong. Kalaw. Hindi ko. Kapag iraman Wala na tayo. patay ito yung ungkay na nakanol to nyo. Ha? Wala ka kanter ke panalan ni kanter kulot. Pinakamaliit si Canter Claude. So ko ubingan tayo time so kalakayan panon ko. Yan ang pinakabata sa amin pero ito Ha? pinakabata. Baboy na. Lalaingan. Mapande bigat ka nakanakan. Titingan niya. Hintay saldan. Kasi alita ng ano maayos. May sipon pa ako eh. Mo tapisat na lang ito mo. Tagayam dito. Anya. Nagbating ka na eh. Ngatik. Kisa to namin lagi ta. Samtid kanya tata. Magano yan. Dito na tinay. alam din. Ni. Oh. Onta pang Okay. Kanter, andito na. Ay. Talaga. Ay. Tarangong muriton. Nagkarangkang ka mo? Kayo, ngayon. Ni, siya to ni. Deliver ko na ba yun? Alam ito ay. May dati tira bigyan na tayo na to itugtugaw Uy. si mabili pa di balot. Teka may lang ta punon tayo rabi. Man. Nakulot. Ape nagila ko Alam di ito, ay. kan tilan eh. Kalaw kam sa ngaribo eh. Oh, intay mo aman. Piso? Amo ko nako. Bigla ko? Hindi pagpansi. Kami tugtog ko lang. Pisa-pisa tan tayo tagi katantagi to na gitit alam to. Ni, tugkol naman. Digla ko og piso. Bulokon to. Dapo. Ni pa na magugugug. Titugtog ko di dapon. Batam agitan ni Barang agtubo. Nung maliliit.
Tutubo pa yan. Ito guys. Video pa di. Jini, pulo ulas ni. Lakam! Anong benta mo? Para tiktik. Mo. Bumatang kayo sa kilo. 80 lang. Kaburamon. Lah, kaburamon. Ikas ka sa taputan ni Nayaw. Balik ka sa Victor. Abay. Ilocano hunter. Ano man eh.